ang sugo sa paghigugma gi-highlight gina og maayo ni Kristo sa iyang pulong og sa iyang buhat. Ang pulong niya nag-ingon nga kini mao'y kinadak-an akong sugo, paghigugma ay kamo. Unya sa iyang buhat, iya gyung gipakamatyan, iyang gipaagasan sa iyang dugo ang iyang paghigugma nato. Gilingi ay mong tupad ing na tinuod kang nahigugma nako. Nako no. Na tinuod ka nahigugma nako. Ana. Kadtong atong mga nang-apply pag kasenador hangtod konsehal sa lungsod, tinuod ka to silang nahigugma sa mga Filipinos. Tubag. Kamusad kitang nipili. Tinuod tang nahigugma sa atong gipili. O tinuod ka tang nahigugma sa Pilipinas, maong nagpili ta. Tinuod? Murag tinuod. Ang mga apostoles nahigugma ni Kristo. Unya kay si Kristo nipili magdusi ka mga gitawag niya apostol nga motoy pundasyon sa simbahan. Pagkabakanti sa usa, ilag yung gihulipan tungod kay nahigugma sila ni Hesus ug ang ilang paghatag og tao nga ipuli ni Judas Iscariote nga pinili ni Hesus, gipaagi sad nila og pagampo. Kadtong pag-eleksyon, nagampo ta na atay si Simpel, nagsige tag-ampo sad na atay prayer warriors na nagduka in town dito, no? Nagduka ang mga nagampo. Ana, mumata lang igting snacks na. Okay, di man busy. Sige nga, manamo na ka sa langit, pagdaigon, ana. Adto ka sa kuan, adto ka sa voters assistance center, aligre man. Ako nga, lab. Ana, aligre kayo, di magduka, pero adto sa prayer room, ako manggilibot nga to ang mga kuan. Ay, sus, nanagana, manamo na ka sa langit, daigon ni mga ala. Pero sige lang, basta nagampo. Ampo ta. Kay nituo ta nga kung naay pag-ampo, mulusot yun ang kamatuoran. Pero karon og mutan-aw ta sa social media, purting daghanang questions. Gani pag eleksyon pa lang daan, daghang nang hitabo. Hasta gani ang atong presidente si Bongbong Marcos na kuha man tos coverage, katulo niya gisod ang iyang baluta sa masin, wa basaha. So daghan ay gipangluwa ang ang baluta dili basahon. Niya pag-counting na sad, niabot nag 1 million sa gobernador lang, niabot nag 1 million, nigbalik og 800,000 pagkasunod oras. Ang kang Senator Bongo, iyasan na nasa na sa social media, iyasan ang gisulti, aning orasa 26 million na ang iyang votes, pagsunod oras niya himong 21 million. Kaya siya may number 1 sa senatorial. So ang machine mismo way klaro. Gaana-ana ang iyang resulta. Kaya nga naman, doon na tingali technical problem. Doon na sa ubang mga machine, giilisa na gyud, gi-counting na lang, gi-manual na lang, kaya di na gyud mo function. So, mauni ang mga resulta. Karon, kung ang machine weak, dili siya ligon, samot na ang iyang program. Masudlan gito og dali itong masudlag mga hackers. Galisod, magani ang machine sa iya lang normal nga function, samot na itong iyang program. Mauna, naidaghang ni question. Okay lang ang local, kay dali raman nato ma-determine, panalitan, din ato liluan, makuha am din nato ang pulso. Dali kita kakuha pulso, og nidaog ni ang atong mayor, Mayor Aljo karon og ang kaning ang ilang team Frasco na naog maka lingi-lingi man din ta panahos kumpanya kusog man gid ni sila. Mana ang local dali ra i-check, kanang national mo ilisod i-check, ang senador ba, senator mo na ilisod i-check kay og taga Mindanao ka,
o makaingon ka diri sa Amos Mindanao, kusog kayo ni nga team. Pero igabutan nas Luzon, kay bawo pa day ka nga kusog na imong team. Kay nasyonal man, di man kakapaniid. So adto kita mosalig sa machine. Og daghang ni question karon nganong naingon ana ang resulta sa atong mga top 12 senators. Ang ako sang gamay nga pagpaniid, di pila raman sa atong kapasidad, no? Pero mo ni ang akong napanid-an. Panahon sa kumpanya, doon naman to'y, di man ko musalig anak ka na mga survey nga kanabitang ilalang i-publish, nga mo ni ang survey. Ganahan ko magsunod ato mga kalye survey. Katubang magsige bitag lakaw, manang, say imo, Team Duterte, Team Marcos, ana. Sa senador lang to. Magsige mo to siya gana, unsa mo, Team Duterte, Team Marcos. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa akong napanid-an sa pipila ka mga kalye survey nga akong gitanaw, ang kaning Visayas o Mindanao, labi na yung Mindanao, 98% ang pilion gyud sa tao, Team Duterte. Og nigawas ginakaron, matod pa sa resulta sa akong nabatian sa social media, whole Mindanao, ang resulta, top 12, pulos gyud, nasod ang katong gitawag og Duterte. Duterte ba? Niya, ang kasagarang nisod nga nahimong 12, ang katos ang ilang gi-adapt nga ikaduha si Amy Marcos o si Camille Villar. Mo'y kasagaran ni Sod, pero ang Duterte, 100% yun. Maoy naa sa top 12 sa Mindanao. Dinis Visayas, akong gitanaw-tanaw ang resulta, murag naas mga 85% ni Sod gyud ang Duterte. Dinis Visayas. Pero pag abot na sa nasyonal, ang nisulod sa Duterte, 30% ra. Tulo ra kabuok. Si Bongo, number 1. Number 3, matinga ito si Bato de la Rosa. O si number 6, matinga ito si Marcolita. Kana man sila mo'y member gid sa Duterte. Tulo na lang kabuok. Ang pangutana, unsa may nahitabo sa laing 7 nganong sa Visayas o sa Mindanao nasud man sila, nganong pag-abot sa nasyonal wa man masud, pero ang ilang tulo ka kauban na top man nga unta ang ilang gipromote og maayo Duterte man. Ano ay pangutana? Unya ang survey sa Luzon, Visayas, Mindanao, pag-abot na sa Luzon areas o Bicol o kaning mga ato diring dapit sa Leyte, dapit nga rin dapit sa kaning mga Masbate ngadto sa Palawan, dahan nga mga area o ngadto sa Far North sa Luzon, nga rin Bicol regions, kaning ang ako nakita sa kalye survey 70 to 90% man Team Duterte ang gipili sa mga tao. Team Duterte. Kaya ang ilalaging gipromote, Duterte. Mao gito'y siging siyagit, Duterte. Sa ito pa, kung pilion mo si Bongo, o si Bato, o si Marcolita, maapil gitong, general 70 to 90%, maapil gitong other 7. Pero karon wa man maapil. Sa ato pa, 30% ra ang resulta sa Duterte. Pero top notch ang ilang usa, number 1 si Bongo, number 3 si Bato, number 6 si Marcolita. Kalimtan di na sa mga supporter sa Duterte ang karing other 7. Karirag yung tulo ilang pilion. Mao na karon ang panawagan niingon sila basig na ay nahitabo dito sa machine. So ang demand karon transparency. O unsa may transparency, mag-manual counting. Mo ni ang gitawag og audit. Ipa-audit ang result sa machine. Parehara sa kuan nas bangko, ang mga auditor dili mo salig sa print out. Unsa may ilang buhaton, kuhaon tong file og ilang manualon og kabkab
ilang ana-ana itugma-tugma, nyag naay findings gani nga usa, ipatubag dayon na sa in charge. Ug mao nay makapakapoy namos una sa akong mga almost 8 years sa bangko, mao nay makapakapoy ang pagtubag sa findings sa auditor. Ana. So ipa-audit ang resulta bisag kana lang nasyonal. Ako mo pabor sa kuana kay lagi matud pa ni Hesus dire, kung nahigugma ka sa usa ka tawo, dili nimo siya isipon nga sulugoon. Matud pa ni Kristo, dili ko na kamo tawgon nga sulugoon, tawgon ko kamo nga mga higala. Nga naman, kay ang tanan nga akong nabati sa akong amahan, akong gisulti ninyo. Kay ang sulugoon, dili mahibalo unsay gibuhat sa iyang agalon. Nga naman di ay, ang kumilik, agalon di na nato. Agalon na nato ang kumilik. Unsa mo nang kumilik? Sulugoon na nato. Ang kumilik ato ng sulugoon, ang agalon kita nga katawhan. Karon og mudiman ang katawhan nga kumilik, i-audit ng resulta sa machine bisag sa national level lang kay dali ra man i-monitor ang local level, ang national lang mag-manual counting. Mo gasto ta ana, gasto magitas ayuda pila ka billions ang atong gi-release atong ayuda kadto lang pagkasabado dinhi lang sa area nato katong nanghatag ato ayuda man gito pila ka to ka milyon tong nahatag dire, gasto magita ana wa man gina badlongas kumilik. Kana na bang pag-manual counting nga na naman na tanang baluta girimit naman na pila ra gud ka area ana ang mag-manual counting, sweldohan na diha mga 1 week, labing dugay 2 weeks, humana na. Mao na siya unta aron makita gyud og unsa gyud kamatuoran, ipa-audit pinaagi og manual counting. Kay unsa man say kapuslanan anang atong mga baluta nga gisidan niya, gisud ngadto, gitigom sa masin para unsa man na siya. Mao na siya gitawag og supporting documents. Kami sa una, kanang mga cheque, kay clearing, distributing, mangkos-bangkos una, primero na kong position for 3 years. Kanang tanang cheque nga among ipada sa Central Bank para iuli nga tos mga bangko, amo nang gi-microfilm. Na may microfilm dito nga, i-feed na nimong cheque, pictura na, niya mapuno na ganito ang katong iyang, anang murag iyang film, tigo mo na, butangan nag-date, adto na sa safety box sa bangko. Kaya nga naman, og dunay mga complain bahin sa cheque, ang katapusan yung source nga reliable kadtong microfilm. And I think it is still done until now. Mausad na siya kanang kuan, kanang atong baluta, kanang atong gisidan. Kay doon na may daghang complaints. Example, nagbutar siya og 12 ka senador. Pag-feed niya sa iyang baluta, ang gibutang dito sa resibo, overvoted, or unsa na, overvote. Sa to pawa na to basaha, okay lang tong undervote. Kay basahon man to niya ang imong gibutaran. Ang overvote, cancel na to, kaluoy. Unya ang iyang claim, mupakita pa guys siya, naman na social media, mupakita pa gani siya sa iyang lista. Oh, kaklaro sa akong lista. 12 ni kabuk, maura ni akong gisunod. Ngano mang pag-feed na ko, overvote may gibutang sa machine? Di, nasayang to. Unya, pila ka kabuk ang naingon ato. Kay lagi, ang machine, dili kay siya accurate. Muna, i-audit nato. Muna ako sa support ko na sa panawagan sa PDP Laban nga mag-audit, mag-manual counting, gastuan ta na for the sake of transparency. Kay lagi matud pa ni Kristo, kung imong gihigugma ang usa ka tawo, di gyud ka magtago-tago ana. Kamong mga asawa, pagkasal ninyo, nahibaw-an ba ninyo tanan nga gibuhat sa inyong bana? Wa mo kay baw? Kuan ba yan na? Ground ba yan na for invalidity sa inyong kasal? Kanang gitawag og deceit. Kana bang nagminyo ka sa usa ka lalaki o usa ka babae tungod kay
salig kay kaniya. Nya doon na di ay material aspects yang kinabuhi nga wa niya gitug-an nimo, nga kung gitug-an pa pag before sa inyong kasal di jud ka mudayon og pakasal. Ground na for invalidity. Panalitan ng asawa kog babae nya naa di say anak sa iyang pagkadalaga. Nya tan-aw nako niya pure gid siya. Nya pag resulta pa pagkaminyo na namo after pila ka buwan nadiskubrihan ako nga naa di say anak. Nya ako di ko ganahan mga sawag babae nga nanay anak daan. Pwede ko mo file ana og annulment. Pwede na. Or babae na minyo siya lalaki. Nya kana ding lakiha kay lagi pure gyud, wa gid sila premarital sex, impotent di ay. Dili day kahimo og sexual activity kay impotent siya, pero wa siya motug-an sa babae. Karon pag humana nila kasal, honeymoon na, uy, patay na mas junior. Ana, ingon ng babae nga, ngano man ka nisulti? Lab manggudti ka. Labti ka tanong kang buanga ka. Ground na for annulment. Mausad ni ang atong butasyon. Ang kumilik kinahanglan iyag yung ipakita ang kamatuoran. Ug naay mga questions mobalik kita ngadto sa real documents kadtong mga baluta nga gi actual gyud nga gisidingan sa mga butante for the sake of transparency. Aron inig resulta dili invalid ang ato karon nga eleksyon. Kay kung pabili na nga questionable nya naa di ay gyoy na hitabo nga binuang invalid ang atong eleksyon. Unya kay invalid man ang binuhatan ni ining maong mga tao nga na-elected, kay invalid man sila dili sad mohaom sa atong expectation. Si Matias nga gipili sa mga apostoles tungod kay guided by the Holy Spirit, na nahimo gyud niya ang expectation sa Ginoo. Ug unsa may nahitabo ni Matias, nagpakamatay gid siya para sa ebanghelyo. Namatay siya as martyr of the gospel. Kay mao man ginay main function. Hinaot unta nga ngato sang napili karon nga kung validly chosen gid sila gikan sa senador hangtod sa konsehal sa lungsod or sa syudad, magpakamatay ta sila para sa kaayuhan sa atong nasod. Dili nila tiwason og patay ang atong nasod karon nga nagkalisod na.